Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sari 47. Sunog sa Mandaue City nakaapekto sa 81 ka mga pamilya og nibilin og tunga sa milyon ka pesos nga danyos. 23 anyos nga basketbolista patay human na hit and run sa giingong sakyanan sa usa ka VIP sa barangay Kamputhaw, Dakbayan sa Sugbo. Namasangil sa convoy ni Mayor Rama nga naka-hit and run sa basketbolista, kasuhan. Duha ka job order sa ospital sa Lapu-Lapu City nagpositibo sa drug test. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sari 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, moabot sa 81 ka mga pamilya ang napektuhan sa sunog sa Barangay Tingob, Dakbayan sa Mandaue. Moabot usab sa kapintunga sa milyon ka pesos ang gibiling danyo sa sunog nga giingong nagsugod sa panimay ni Sammy Binigay. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sa validation sa Mandaue City Social Welfare and Services, moabot sa 81 ka pamilya o 250 ka individual ang naapektuhan sa nahitabong sunog sa Barangay Tingob niadtong Sabado sa gabi. Gipapaspasan sa syudad ang profiling ug validation aron usab mahatag na kanila ang financial assistance. Ang mga tag-iya og panimay makadawat og 10,000 pesos samtang 5,000 pesos sa mga sharers o grantors. Matud ni Camelio Basaca Jr. ang pangu sa CSWS nga ni-coordinate usab nila ang Department of Social Welfare and Development alang sa posibleng dugang assistance. Ipadali sa gyapon ni Mayor John na sa financial assistance sa itong mga kaigsuunan nga nasunugan. Dili raman ang sa local nga kuan nasad nga mga assistance nga madawat sa national gani nag-coordinate board ang DSWD regarding ani. It's their disaster team but sa ilahagi hapon ng AX. As to the details, sila lagi makakawala pa ni kuan. So they're just coordinating with us. Verifying if ang mga pamilya kasamtangang gihikling sa Tingob Elementary School gihatagan na usab sila sa CSWS og relief kits ug hot meals. Ang sunog gamiigo sa Upper Tingob niog daw og 25 ka panimay ug laing 3 ka panimay ang partially damaged. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Housing loan application alang sa mga residente nga nanimuyo sud sa mga luna nga gipanag-iya sa Kapitolyo kinahanglang maproseso hangtod sa Mayo 2. Kini ang nakab-ot sa meeting nila ni Governor Gwendolyn Garcia ug mga Homeowners Association members. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Mihatag og deadline si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa mga sakop gikan sa 44 ka mga homeowner association atol sa ilang meeting sa Kapitolyo. Nimando siya nga kinahanglan maproseso ang housing loan application sa mga nanimuyo ubos sa 93-1 Ordinance sa Pag-ibig Fund hangtod Mayo 2 o sulod sa 90 ka adlaw. Gisaksihan kini mismo nilang Cebu City Vice Mayor Raymond Alvin Garcia kadagkuan sa Pag-ibig Fund ug Department of Human Settlements and Urban Development kun DSUD 7 ang maong mando. Kung dili man makakomply ang ubang homeowners o wala pa o partial nang nakabayad sa luna, mu-issue ang Kapitolyo og demand letters ngadto kanila. Ayaw pinapasa nga rin namo ang problema. Sultian ta mo unsa gi problema ninyo? Ang pagtag-iya sa yuta, mao ginang problema. Saman gusto mo matag-iya na ninyo o dili? Ha? Now, do you expect nga sa bisag unsa ka bilihon nga paningkamot
Sayon rabuhaton? May namdumang nagsabot ang mga homeowners kang Gobernador Garcia nga mobayad sa pag-ibig ang lunang gipuy-an ubos sa 93-1 Ordinance. Ang pag-ibig mo'y muhatag sa bayad nga to sa Kapitolyo depende sa fair market value sa luna. Sa laing bahin, gipakita usab sa developer nga Century Peak Holdings Corporation ang itsura sa balay nga itukod alang na sa mga residente ubos sa 93-1. Itukod kini sa lunang iya sa Kapitolyo diya sa Barangay Apas ning Dakbayan sa Sugbo. May namdumang pipila sa makaapod nini mao ang mga nanimuyo sa gidemolish na nga lot 937 gikan sa Sitio San Miguel. Tungod sa nimong dagan, gilauman ni Vice Mayor Garcia nga matuman ang dugay ng plano alang sa mga Sugboanong nagpuyo sa lunang gipanag-iyas sa Kapitolyo. Dili pa lang kadindot sa inyong mga luyuta, prime property. Nga pwede magamit sa gobyerno og joint venture sa mga dagkong mga korporasyon kay para maka-income sad ang gobyerno. Pero dili, the governor chose to sell it to you. And that's already an opportunity for all of you. Grab that opportunity. Ian Navarro, CCTN News. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon. Lubat! Resulta kay karon mo agi ta sa kampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Balik sa atong mga balita, residency validation sa mga senior citizens sa syudad sa Mandaue nagsugod na karong adlaw ug mulanat kini hangtod sa Pebrero 15. Pagpagandam na usab alang sa papanghatag sa unang hugna sa ilang financial assistance karong Abril nga nagkatidad og 4,000 ka pesos. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gisugdan karong adlaw ang residency validation sa mga senior citizens sa syudad sa Mandaue. Ang validation mulungtad hangtod Pebrero 15, matag barangay adunay nakaandam nga schedule. Ang validation gipahigayon matag tuig aron sa pagsiguro sa status sa senior citizens. Mao nang kinahanglan silang personal nga mopakita. Magpa-revalidate sa mga senior karon pag gid ba pagsiguro nga kuan kanang buhi pa sila, and then makasiguro sa tanga na sila sa Mandaue nagpuyo. Ang sakop sa Office of the Senior Citizens Affairs ug City Social Welfare and Services ang mopahigayon sa validation alang sa mga bedridden, persons deprived of liberty sa detention cell nga naa sa syudad o kadtong na-admit sa tambalanan. Mismo ang personal na ang mobisita kanila. Ang home visitation ipahigayon Pebrero 19 hangtod 23. Giawhag ang tanan nga magpa-revalidate tungod kay mao kini ang basihan sa pagpanghatag unya sa unang hugna silang financial assistance nagkantidad og 4,000 pesos karong Abril. Oo, tanan nga ma-validate karon makadawat og financial assistance karong April. Sa ato pa og dili sila maka-revalidate, dili sila maka-appeal sa financial assistance. Sa kasamtangan anaa sa 28,000 ang rehistradong senior citizen sa syudad. Mary Rose Sagarino, CCTN News.
Nakigdialogo ang Office of Senior Citizens Affairs sa Cebu City uban ang National Commission of Senior Citizens sa Cebu City Hall. Mato di Consel Pastor June Alcover nga tumong niini mao ang pagpasabot sa mga senior citizens sa ilang mga benepisyo nga discount base mismo sa balaod. Dugang pa ni Alcover nga nahimong matulun-anon ang tigom ilabi na nga mahimo gyapon silang makaangkon og discount sa mga tambal bisan pa man nga walay resita gikan sa doktor. Gitambungan ang tigom sa tanang miyembro sa Pundok Sugbuanon, Barangay Senior Citizen Leaders, Cebu City Senior Citizen Councils ug uban pa. Samtang tinguha usab nga mudapit sa kabarangayan aron mas mapalapad pa ang kaalam sa mga senior citizens sa ilang mga benepisyo nga madawat nga gihatag sa gobyerno alang kanila. Inahan gikan sa lungsod sa Pinamungahan, Cebu, gikasuhan sa NBI 7 human lang bigit sa online child pornography. Nakita sa investigasyon nga dugay na ang gibuhat sa dinakpan ngadto sa iyang mga anak. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gipaubos na sa inquest proceeding sa korte ang usa ka inahan human nadakpan sa operasyon sa National Bureau of Investigation 7 sa Barangay Tahaw sa lungsod sa Pinamungahan. Nasikop gilayon ang inahang si alias Clara nga nagpuyo sa mong lugar niadtong Enero 25 human giingong nalambigit sa online child pornography. Resulta kini sa inimong investigasyon sa NBI 7. Human mihangyo ang Homeland Security Investigation Office sa Estados Unidos niadtong Nobyembre 2023 bahin sa binuhatan sa inahan. Nakita sa investigasyon nga muhimo og live shows sa online ang misis ngadto sa mga langyaw niyang kliyente. Diin apil na nini ang kaugalingong 8 anyos nga anak. Kasagaran sa mga kliyente sa inahan nagagikan sa Amerika, din kapin 2,000 pesos ang bayad bugti sa hubo nga hulagway sa mga batanon. So when she was in that active call, we decided to really go there, swoop in and bring the WSSECD, and there she was caught red-handed really possessing CSAM or child exploitation and sexual abuse materials. Nakita sa pasiunang investigasyon nga gibuhat ni alias Clara ang online pornography sa wala pa ang COVID-19 pandemic. Na-recover nila ang Wi-Fi modem o sex toy gikan sa dinakpan. Gikustodiya na usab sa DSWD-7 ang tulo ka mga batang na rescue atol sa operasyon o gipaubos na sa stress debriefing. Kasong kalapasan sa Cybercrime Prevention Act, Anti-Online Sexual Abuse Act ug Anti-Trafficking in Persons Act ang atubangon ni alias Clara. Nagkanayan hinuon ang abogado si dinakpan nga andam nang moatubang sa nagpatong-patong nga kaso bisan og non-bailable man ang uban. Ilis pang pagkaakuan siya. Mayroon man siya. Nagsugod ng istorya. Kung tanaw najud ang kagool nga naa siya diha karon. May mangno si NBI 7 Director Attorney Renan Augustus Oliva nga seryosohon nila ang pagpakigbatok sa online child pornography sa ubang lagyong bahin sa Sugbo. Awag niya sa ubang mga adunay kasayuran bahin ini nga makigalayon silang buhatan o di baka sa barangay o sa ubang otoridad aron mahimuan dayon og dinaliang lakang. We have to conduct extensive surveillance to determine, to verify the information. If you notice these kinds of criminal activity are conducted in the confines of the room, it is not readily, the information is not really readily available. Gian Navarro, CCTN News. Usa ka karaan nga billboard sulod sa compound sa simbahan ang nahulog sa Barangay Mabolod, Dakbayan sa Sugbo. Giingon nga samtang gihinay-hinay pagtangtang ang billboard tungod kay wala na ma-renew ang kontrata sa simbahan, kalit lang nahulog paingon sa Dalan MJ Cuenco. Hinuon dali nga mitabang ang mga sakop sa Cebu City Fire Office aron sa pagkuha sa maong billboard. Wala ra hinuoy na igo sa pagkatagak sa billboard. Nakapasar sa good financial housekeeping sa Department of Interior and Local Government sa siyudad sa Mandaue alang sa tuig 2023. Ang pasidungog nagpasabot nga ang siyudad adunay insakto ug husto nga auditing ug accounting standards. Kini usab ang giingong basihan sa mga
nga ang buhis sa mga negosyo nga nipadung sa mga proyekto o pag-alagad ngadto sa katawhan. Gawa sa Mandawi City, nakapasar usab ang Lapu-Lapu ug uban pang mga syudad sa probinsya sa Sugbo nga mao ang Bugo, Talisay, Danau ug Naga. Musunod, 23 anyos nga basketballista, patay human na hit and run si gingong sakyanan sa ka VIP sa Barangay Kaputhaw, Dakbayan sa Sugbo. Samtang namasangil sa convoy ni Mayor Rama nga nalambigit sa mga aksidente, kasuhan. Kanauguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Masin Country Lodge and Restaurant, located at Riverside, Mambahaw, Masin, Southern Leyte. Contact number 053-570-8858. Definitely countrylicious. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Balik sa ato mga balita, basketball player nga gikan sa Dakbayan sa Sugbo nakalas. Human nga na-hit and run dool sa Redemptorist Church sa Barangay Kaputhaw ning Dakbayan sa Sugbo. Sakyanan nga nalambigit, naka-blinker pa og nagwangwang. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Sa kuha sa CCTV camera sa dapit madungog ang kusog nga dagan sa usa ka sakyanan nga naka-blinker o naka-sirin nga daw sa dunay gigukod og pila ka segundo ni paka na nga nagpasabot nga dunay nabanggaan. Mikatapdayon sa social media nga nagbuyod na ang lalaki sa Queens Road o sa Redemptorist Church, Barangay Kaputhaw sa Dakbayan, Sugbo, pasado alas 6 santak na sa buntag. Daling gidala ang biktima sa mi-responding ambulansya sa labing duol nga tambalanan apan gideklarasya nga dead on arrival tungod sa kadaot nga nahiaguman niini sa ulo ug lawas. Gila ang biktima nga si Jeslar Larombe, 23 anyos, usa ka varsity player sa usa ka universidad sa Dakbayan, Sugbo. Sigon sa mga nakasaksi nga kusog ang dagan sa motorsiklo ug naggukod kaniya ang usa ka sports utility vehicle nga color gray nga nagwangwang og pag-abot sa dapit. Iyan ning gidumbol og nalagpot aga nagmaneho sa motorsiklo nga nang gihulagway nga wala makasulob og helmet. Tungod ni ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan, Sugbo, Police Colonel Ireneo Dalugdug, may mando karon sa Traffic Enforcement Unit pagsubay sa tanang kuha sa CCTV camera sa dapit. Lakip na ang pag-backtrack sa giagian ini ron nilang makuha ang plate number sa mga sakyanan. Ang hapon nato na natagaan og kanang instruction ang Traffic Enforcement Unit headed by Police Major Jonathan De La Serna na mag-conduct og immediate investigation regarding the incident. So nanatay na buhat na letter request dito para sa St. Mark Hotel o sa Redemptorist Church para ma-view nato ang ilahang CCTV. So karon padayon ang atong coordination, pag-conduct og investigation para masuta nato og kinsa gyud ang tag-iya sa mga sakyanan nga
bangga sa maong biktima. Nila na nga makuha ang plate number sa maong sakyanan dugang ni Dalugdog nga makigalayon dayon sila sa Land Transportation Office aron ilhon kinsa ang nanag-iya niini ug ginapasakanog kaso bisan pa man niini mihimo karon og subsub nga investigasyon ang kapulisan sa Dakbayan Subo apan awhag ni Dalugdog sa nakabangga nga labing maayo nga motahan na lang siya ang kaugalingon sanglit sa maabot nga mga adlaw ila ra gid kini nga mailhan. Ako manawagan sa tag-iya sa sakyanan no nga kung pwede mo surrender na kay mailhan lang gihapon na mo or ma-identify lang gihapon mo og kinsa ang maong tag-iya sa maong sakyanan tungod kay naanam tay mga CCTV nga nakamontar didto ato na lang tan-awon og para maklaro gyud nato og unsa ang plate number sa maong sakyanan. Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office na kanayon, ngailan ang gihimo ang tanan sama sa pag-trace sa tanang CCTV camera. Yang gibutya, doon na sila nagkuha nga kasayuran kinsa ang maong responsable, apan mihimo pa sila dugang investigasyon kung unsa kini katinuod. Karong mga panahon na we have information na natin mga informasyon nga nakuha, natin mga hungiho nga nakuha, naabot na po na sa mga naabot sa amo ang mga informasyon. But again, this information should be validated pa. So, ang isa po namo nga gibuhat karon is the gathering of CCTV sa mga possible nga giagian nila. Ang inahan sa biktima misinggit karon og hustisya sa kamatayon siyang anak og nahinaot nga malagpan sa labing dali nga panahon ug mapanubag sa nahimong krimen ang suspitsado. Arnold Bustamante, CCTV. Mayor Michael Rama mupasaka og kasong kriminal sa nagpost sa social media nga namasangil nga iyang convoy ang naka-hit and run sa usa ka 23 anyos nga basketball player. City Legal gimanduan pagpangita sa nagpakatap sa sayop nga impormasyon. Ang kasayuran hatod ni Shariza May Uy. Pasakaan gyud og kaso ni Cebu City Mayor Michael Rama ang nagpakatapog fake news subay sa pasangil nga iyang convoy ang giingon nga nakabangga sa 23 anyos nga basketball player kagahapon sa buntag diha sa Queens Road, Barangay Kamputaw, Dakbayan sa Subo. Matod ni Cebu City Administrator Attorney Colin Rosel nga nihatag og kamanduan si Rama ngadto sa City Legal Office sa pagpangita sa nagpakatapog sayop nga impormasyon. Lakip sa ang mando ang pag-abag sa pamilya aron sa pagsangat og kaso sa responsable sa kamatayon ni Jeslar Larumbe. Dugang ni Rosel nga gipatawag sila uban ang Cebu City Transportation Office ug City Legal Office aron nga moabag sa investigasyon sa kapulisan sa giingong hit and run. Klaro magyud kay nga wala man ay basihan nga mga istorya puro lang yaga-yaga o pag-disregard ba sa ato ang mga polisiya o balaod. So na-announce man na nila to file cases against those persons responsible, and second is possibly there should be incarceration and arrest. So pasabot niya nga usa sa rason sa mayor sa pagpatubag sa responsable sa kamatayon kang Larumbe mao ang pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa syudad. Wala sab na kauyon si Rosel sa mga pasangil ngadto sa mayor, gani gihulagway kini niya nga pagyaga-yaga og buot gyud nila nga ikiha ang mga namasangil sa mayor ug pagsulbad sa maong kaso. That was an open directive nga gikan gyud sa mayor mismo, and we know the importance sa niya para pag-keep sa ato ang peace and order situation ug ang pag-implementar sa nato sa kada balaod. So kini kay mayor pa gyud magi-imputan og krimen, no? Unya wa gyud katinuoran, grabe kay sa kadaghanan ni siya gibuhat. So sakto lang pod nga tuwa ni siya i-impusar gyud pag-ayo unsay nasa balaod. Shariza May Uy, CCTN News. Moabot sa 223 ka mga manindahay sa merkado nga migamit og tikasan nga mga timbangan ang gipamulta og tag 500 pesos sa Office of the City Market alang sa tuig 2023. Nasakpan sa inspeksyon sa mga personnel sa market nga dili sakto ang mga timbangan hinungdan nga gisakmit diha sa Carbon Public Market o mga satellite markets. Nagpadayon usab ang monitoring sa ilang buhatan ilabi na gyud sa mga namaligya og isda, karne ug uban pa. Posible usab nga dili na unya makabaligya pa og balik ang maong mga manindahay.
Senado na mahayag nga dili madali ang pagpahigayon og hearing bahin sa pag-amendar sa Batakang Balaod. Matod ni Senate President Juan Miguel Zubiri, kinahanglang ipaubos sa makuting hisgutanan ang pagbag-o sa probisyon sa 1987 Constitution. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Nakita ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga dili nila dali-dalion ang pagsukit-sukit sa Resolution of both Houses No. 6 nga nagtinguhang bag-uhon ang economic provisions sa kasamtangang konstitusyon. Ato sa ilang Senate Subcommittee hearing karong adlaw, mibutyag ang panel chairman nga si Senator Sonny Angara nga si Zubiri na ang mag-igo sa gidugayon sa mamahimong deliberation sa economic chacha. Apan mitubag si Zubiri nga dili sayon ang pagpadali nini tungod sa posibilidad nga malingla ang Senado. Maong hayang magkinahanglan og igong panahon aron tukion ang maong resolusyon alang sa kaayuan usab sa kinabag-ang Pilipino. Human miuyon, nakita usab ni Angara nga ang pagbag-o sa pipila ka probisyon sa 1987 Constitution magkinahanglan og lawom nga pagsabot sanglit kini man ang sumbanan sa tanang balaod. Nitumaw ang maong pamahayag human mihagit si House Majority Leader Manix Delipe sa Zamboanga City 2nd District nga dalion na sa pagpasar ang maong resolusyon. Maong misugyot usab si Senate Majority Leader Joel Villanueva nga ipaubos sa makuting pagsukit-sukit ang hearing bahin sa Resolution of both Houses No. 6. Dungan sa pagsiguro nga dili maapektuhan usab ang dagan sa nagpadayong hearing bahin sa ayuda bugti sa pirma nga nagsuporta sa People's Initiative. Gian Navarro, CCTN News. Hugtanong gidili sa dakbayan sa Danau ang direktang pagbinastos ngadto sa mga tao sa mga pampublikong dapit. Kini human nga gipatuman na ang ordinansa nga nagpalig-on sa Republic Act 11313 kun Safe Spaces Act. Ubos sa ordinansa, gidili ang pagpanitsit, pagpanghikap, ug uban pang malaway nga binuhatan ngadto sa tao diha sa publiko. Pinasubay kini sa tinguha sa LGU Danau City nga himuong luwas sa tanang katawhan ang palibot batok sa mga binastos nga binuhatan. Gitinguhan ni Cebu City Councilor Ray Gialon ang pagbutang og double-decker nga bus nga magsubay sa Cebu Bus Rapid Transit kun CBRT. Ang double-decker bus sama sa public commuter bus didto sa Singapore, China ug uban pang nasod. Matod ni Gialon sa iyang resolusyon nga giduso ngadto sa konseho nga ang pagbutang og double-decker buses dako og ikatabang sa mga public vehicle operators tungod kay magdoble usab ang ilang pasahero. Dugang panigialon nga daghan na unya ang alternatibong masakyan sa mga commuters ug masolusyonan na sab ang problema sa trapiko. Subay niini, gihangyo niya ang Department of Transportation sa pagkonsiderar sa maong sugyot nganha sa CBRT. Mosunod, duha ka job order sa ospital sa Lapu-Lapu City nagpositibo sa drug test. Kanaw guban pa mga balita sa bagbalik sa Sairi 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Masin Country Lodge and Restaurant, located at Riverside, Mambahaw, Masin, Southern Leyte. Contact number 053-570-8858. Definitely countrylicious. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord,
and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Balik sa ato mga balita, duha ka job order nga nagtrabaho sa tambalanan sa syudad sa Lapu-Lapu nagpositibo sa kinakalit nga drug test. Nanawagan ang mayor ngadto sa matag barangay nga hugot nga magbantay sa mga mamaligyaay sa ilang nga barangay. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Laing duha na pod ka job order sa syudad sa Lapu-Lapu ang nagpositibo sa gipahigayon nga kinalit nga drug test. Ni atong Biyernes, 108 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Hospital mao gipaubos sa drug test ug nigawas sa resulta nga adunay duha ka administrative aid nga nagpositibo. Matod sa Executive Director sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention Conclosap, mas maayong nahibaw andayon nga adunay trabahante sa ospital nga nagamit og illegal nga drogas kay mas prioridad nilang makampante ang ilang mga konstituwente nga modangop sa maong ospital. It is just unfortunate that this admin aid were hospital guard, no? And mas maayo na hinuon nga nahibawaan nato kay halon ato yung ipaniguro nga adunay kampante ang ato ang mga upunganon nga diin pasud sa ilang mga pasyente di sa hospital nga makaingon sila nga drug free ang ato ang hospital mo nang ato yung subsub ang atong pagpahigayon ng mga drug test karon. Ang pag-drug test sa mga personnel sa ospital mao'y unang gipahigayon alang karong buwan sa Pebrero ug sa resulta nga aduna na say nagpositibo matud ni Mayor Junard Ahong Chan, indikasyon kini nga sayon na lang ang pagpalit og drogas bisag asa. Maong nakita sa mayor nga kinahanglan ng pahugtan ang pagbantay sa mga mamaligyaay og ilegal nga drogas. Kini pinaagi sa pagpaabot sa iyang panawagan ngadto sa matag barangay nga kinahanglan nilang susihon ang ilang mga lugar. Mo na manawagan ko sa ato ang mga barangay officials to please check on their areas and every sitios and every puruks. I know kabalo sila kinsay mga mamaligyaay diha sa maong lugar. And please report directly to the Chief of the PNP, our City Director, Police Colonel Elmer Lim. Dugang sa mayor nga kung adunay nagpositibo diha pa lang sa ilang mga buhatan, dako na usab ang posibilidad nga mas daghan pa ang namalik diha sa iyang syudad. Gimanduan na usab sa mayor ang matag barangay sa pagbutang og mga numero sa mga kapulisan sa mga strategic areas aron dili lang mga opisyal sa barangay ang mamahimong mosumbong apan lakip na usab ang mga nagpakabanang residente. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Moabot kapin 1 ka bilyon pesos nga balor sa ilegal nga drogas ang nasakmit sa Police Regional Office 7 sa tuig 2023. Gikan kini sa Dulans 7,000 ka anti-illegal drug operations nga miresulta usab sa pagkasikop sa moabot 8,352 ka mga drug personalities ug pagkasakmit sa 150 kilos sa gituang shabu ug 6.7 kilos nga marijuana. Matod ni PRO7 Director Brigadier General Anthony Aberin nga sulod sa iyang napo kabuan nga pamunuan, iyang napatuman ang lain-laing palisiya ug stratehiya nga dunay dakong epekto sa kinabuhi sa mga sugbuanon. Lakip na niini ang pagpatuman sa BIDA program sa Department of Interior and Local Government ug ang 5 ka focus agenda sa PNP. Girunda sa PNP ug PDEA 7 ang duha ka mga drug den sa lungsod sa San Francisco, isla sa Camotes niadtong Biyernes. Siyang usab ka mga tawo ang nadakpan sa managlahing operasyon, apil na ang drug den nga maintainer nga si Joed Balik Castro ug uban pang nadakpan nga naatlan usab nga nagsuyop diha sa mao nga suyupanan. Nasakmit usab ang drugas ingon man ang drug paraphernalia atol sa operasyon. Ang tibok lungsod sa San Francisco nasayran nga gideklarar na sa Regional Oversight Committee
on barangay drug clearing program sa nga drug cleared nga municipality niadto pang Mayo sa tuig 2022. Laing tulo ka high value individual nga taga-Lapu-Lapu ug 8 ka street value individual nadakpan sa 8 ka managlahing operasyon sa Lapu-Lapu City Police Office sa miaging semana. Moabot usab sa 60 gramos nga shabu ang nasakmit sa operasyon. Ang kasayuran hatod ni Crystal Joy Felerca. Nakasakmit og 61.50 gramo nga shabu og adunay standard drug price nga 418,200 pesos ang Lapu-Lapu City Police Office alang sa gipahigayon niining 8 ka managlahing operasyon sa niaging semana. Alang kini sa ilang sinimena nga operasyon, ang 3 ka high value individual nga nadakpan lokal nga taga Lapu-Lapu ra usab. Gani ang usa nila nakuhaan og 30 gramo nga shabu ug ang laing duha ka pinsa 4 gramo lang ang nasakmit. Apan matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres ang tigpamaba sa LCPO nga bisan dili dinagko ang makuha sa pag-aresto apan makonsiderar gihapon ang duha nga high value base sa gipagawas nga parameter sa Regional Intelligence Division. Makonsider siya nga high value individual do dili siya makuhaan sa akto o dili dinagko ang makuha sa iya sa during the arrest pero based sa iyahang background nga makadispose siya og at least 5 grams weekly. Consider na siya nga high value. Dugang pa ni Police Lieutenant Colonel Torres nga ang maong mga dinakpan bago lang na ilang high value individuals. Pila pa lang kabuan kini na maligya og posibleng sila maoy ni dawat sa maong trabaho. Padayon pang gisubay sa kapulisan kung asa nagikan ang maong mga drogas. Apan nakita nila ang posibilidad nga ang mamaligya ay sa maong syudad maunay moadto sa silingang dapit aron mangumpra. Kuan ron gisubay ron og asa ang source nila kay katong mga kilo-kilo nga mo abot diri sa tuwa nangakuha naman to. Possible ani sila sir kani mga local boys na to mani mo dayo sa to ang silingang city dito sila mo kumpra. Yan igabot dire mo na nila ilang tagod-tagoron para mo ilang baligya nga pera sa na. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.